kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao, kundili sa matag pulong sab sa Dios. Mateo Kapitulo 4 versikulo 4. Sa atong pagkinabuhi ni ining kinabuhia, nagkinahanglan kita og giya. Giya nga makatabang kanato sa nadaw adlaw natong gimbuhaton. Giya nga motultol kanato sa tukma nga padulngan. Apan kadaghanan kanato na kinabuhi pinasikad sa sayop nga kasayuran, sayop nga tinubdan sa kahibalo. Mao nga ania kining tulumanon Sola Scriptura. pinaagi sa kasulatan lamang aron makabaton kita og kahibalo kung unsa gayud ang tumong niining kinabuhi. Nganong nabuhi man kita og ang katuyuan sa kinabuhi. Sola Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Mutuki sa mga hiskutanan nga adunay dakong kalabutan sa atong paglawig niining kinabuhi. Ang atong pakigsandurot sa moralidad o espirituhanon, unsaon nato pagdaog niini ug unsaon nato pagtubo diha sa espirituhanong bahin. Sola Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Ania ang atong tagdumala. Sola Scriptura. Lord, wait. Senyor Simon. Senyor Simon. Pinaagi sa kasulatan lamang. Sola Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang. Maayong adlaw kanatong tanan, welcome dinhi sa lain na usab nga edisyon sa atong tulamanon ang Sola Scriptura. Naa na kita sa ikanapu ka episode niining maong tulamanon ang Sola Scriptura. Kumusta kamong tanan diha? Hinaot nga naamo sa mayong panlawas, kapis kay ug kamaya sa inyong kalawasan, samtang hatagan ninyo og higayon ang inyong alagad nga si Senyor Simon nga mohatod kan ninyo sa mga katubagan sa mga pangutana may kalabutan sa espirituhanong bahin sa atong pagkatao. Once again, kini ang inyong alagad nga si Senyor Simon. Ang inyong alagad nga si Senyor Simon, ang lig-on o may sugon nga kasandigan sa kamatuoran tigatod sa hayag o katinawan sa mga mangitgit og dili klarong hisgutanan sa atong katilingban. Usbon ako ang sa tanan, maayong adlaw, maayong buntag, maayong gabi, maayong hapon. Kung asa man mong dapit sa kalibutan karon, anaa og naminaw na naghatag sa inyohang higayon pagpatalinghog sa atong ipaambit kaninyo nga pulong sa Dios. Kini ang kalanon sa atong kalag, kini ang paglaom sa atong kalag, kini ang paagi nga kita dili lamang nining kinabuhi maandam sa tanan nga mga panghitabo o atong sagubangon, apan ilabay na og labaw sa tanan. Tapos niining atong kinabuhi ug asa man kita paingon. Maayong adlaw sa mga Cebuano, mga Bisaya nga makasabot o nakasabot niining maong pinulungan ug bisan na asa mong dapita sa kalibutan, hinaot nga inyo kitang tagaan o kahigayonan nga mosulod diha sa inyong mosulod sa unsa man ang inyong gipangbuhat karong higayuna, mga kaigsuunan, aron makapaambit kita sa mga makapadasig, makapaligon nga mga pulong nga gikan diha sa Biblia. Pinaagi niining mong tulumanon ang Sola Scriptura. di nagkahulugan kiniog pinaagi sa kasulatan lamang. Once again, welcome din sa tugtulamanon ng Sola Scriptura, kining inyong alagad nga si Senyor Simon. Maraw di gaday ni Mori ang atuang kuad ang atuang sound effects. Pero anyway, mga kaigsuunan, maayong adlaw, maayong gabi, maayong hapon,
kung asa man mong dapita sa kalibutan karon nga nakatanaw ba ka ha o nakapaminaw sa atong live stream o sa ato bakhang replay, hinaot nga dili ninyo pakyason ang pag-like niini mong video, pag-click sa subscribe button o ang notification bell haron ma-inform mo kung adunay mga live stream susama niini mga kaigsuunan nga mga kahigalaan nga ato ang ipahigayon o ato sa mga Facebook fan page nga Senior Simon Issue 101 ay pug ninyo kalimti pag follow o pag-like. So diin hita sa ato ang tukiunon mga kaigsuunan diin atong tagaan og katin-awan no, pinaagi gyud mismo gikan sa Biblia ang pangutana kung kinsa og sa unsa mang paagi no nga ang usa ka tawo mahimong bulahan. No, sa unsa man nga paagi nga ang usa ka tawo mahimong bulahan. So hinaot nga andam na mo sa pagpamati no, sa pagpatalinghog diin ato kining hisgutan mga kaigsuunan. So ang topic na to bisan tuod og ato ning gitituluhan og kinsa o unsa ang tinuod nga bulahan ano sa natong ato ang kuan title dinhi ato sang lantawon kadali ha aron maklaro na to. So kinsa o unsa ang tinuod nga bulahan no, unang bahin di ini by the way mga kaigsuunan sa kining mao nga topic. So ang tubag sa Biblia sa mga pangutana nga kinsa og sa unsa man nga paagi ang usa ka tawo mamahimong bulahan, mao na siya ang ato ang tukion. So unang bahin ni mga kahigalaan do na patay musunod nga bahin niini. So hinaot unta nga inyo hatang abagan samtang ato ang ipadayag ipaambit nga kaninyo ang makapadasig nga pulong ilabi na ni adtong mga mituo nga dunay Dios og si Kristo lamang ang paagi nga kita makaduol ngadto sa amahan. So ang tinuod o ang matuod nga bulahan atong sabton tun-an gikan sa sinulat ni salmista David. O magsugod kita diha sa Salmo 1 sa pinakauna gyud nga kapitulo gikan o tibuok kapitulo ni no gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 6. Mao ni ang atong mabasa diha sa 1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga lautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Bersikulo 2. Mao iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo og nagtuon siya niini adlaw og gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa og mamunga sa tingbunga og ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inig huros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Katapusan, bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. So, mga kaigsuunan, kahigalaan, ilabi na katong mga adunay wala kayo'y kasiguruhan sa ilang pagtuo. So kini atong gidalit kan kaninyo haron do na mo'y mapupo nga pag-ila no kung unsa man ang matuod o alang kang kinsa man ang matuod nga bulahan. Sa unang bersikulo niining unang kapitulo sa libro sa Salmo o mga Salmo, atong gi-highlight ang pulong nga bulahan.
no? Diin atong mabasa nga mauni ang nahisulat diha, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala moila sa Dios. Sa English pa ni mga kaigsuunan, mga kagilaan ug mga bisita. Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers. Ang pulong dinhi nga gigamit nga bulahan sa Griego niini is makarios. Nga ang literal niini nga translation is kalipay. No? Ang kalipay dili butang nga gikan umakuha nimo gikan sa imong palibot. Kining nga kalipay nga gigamit, ang pulong nga kalipay nga gigamit dinhi nga gi-translate sa pulong sa in English nga blessed o giila o gi-translate sa Cebuano nga bulahan, dili ini butang nga makuha nimo gikan sa imong palibot. Nabulahan ka tungod sa imong nakuha nga mga butang gikan sa imong palibot. Kining maong bulahan, which is ang literal nga translation nini is kalipay, gikan kini mismo sa sulod nimo. Dili kay unsa tungod kay duna kay nadawat nahimo kang bulahan apan kini imong desisyon nga malipayon ka, bulahan ka. No? Ang karang tugon naglakip ni ining o nigamit ni ining pulong nga isher nga adunay susama gihapon nga kahulugan. Ug mao ni ang gisuwat ni Apostol Pedro diha sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 7. Atong mabasa, busa angay ninyo kining ikalipay. Kalipay ha? Bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Sa city ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Nabasa na to dinhi nga ikalipay nato bisan pa og nag-antos kita karon. No? Kinsa kun taon ang yano nga tao nga mahimong malipayon taliwala sa mga kalisdanan. Wala gyud. Wala gyud bisan kinsa nga tao sa kalibutan nga matawag ta natong yano nga tao nga malipayon siya taliwala sa iyang mga pag-antos. Ang malipayon lamang nga tao nga taliwala sa iyang mga pag-antos apan nag-antos siya tungod sa iyang pag-alagad sa Dios, makabot lamang kini ni adtong mga anak kang Kristo. No? Makabot lamang kini ni adtong anak kang Kristo. Gusto ka mga magbalipayon? Gusto ka man kasinati og tinuod nga bulahan? Tagaan tigag duha ka punto. Mga kaigalaan. Aron ka magmalipayon o magpabilin nga malipayon, una, kinahanglan nga subay ikaw sa katarong. Dili nimo subayon ang mga tambag sa mga dautan. No? Likayan nimo ang tambag gikan sa mga dautan kung gusto ka nga magpabilin nga malipayon. Gusto ka nga magpabilin nga malipayon mga kaigsuonan? Di kaya nimo ang dautan. Duha ni akong ihatag kaninyo. No? Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila
nga wala mo ila sa Dios. Mao nay una. Di kaya nimo ang mga tambag gikan sa mga dautan. Gusto ka mahimong malipayon, gusto ka magpabilin nga bulahan, pamati sa mga tambag, ilabi na sa mga tambag nga makuha nimo gikan sa balaang pulong sa Dios. Gikan sa Biblia. Kaya ang uban manggod, nagtuo sila nga kung magpatambag sila sa mga tao nga dili Dios nun, doon na sila ay makuha nga kayuhan. Ang tinuod ni Ana higala, imbis kayuhan ang imong gituuhan nga makuha nimo, ang imo nung makuha kalaglagan. Sumao nay angay natong palandungan. Ang ikaduha nga angay nimong masayran haron ikaw magpabiling bulahan mao ang paglipay diha sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. No? Ang imong kalipay o ikalipay nimo ang pagtuman nimo sa balaod sa Ginoo. Mao na ikaduha. Kung gusto ka magpabiling malipayon, putuman ka. Sa unsa man ang lagda o balaod sa Dios nga nalatid na gikan sa ihang pulong. Mao ni atong mabasa diha sa ikaduhang bersikulo sa maong kapitulo o sa maong libro. Maoy iyang kalipay katong mga bulahan ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Og nagtuon siya niini adlaw o gabi. No? Nagtuon siya niini adlaw o gabi. Mao gani nga diha sa 119:18, bukha ang akong mga mata. Mao ni ang pag-ampo ni Haring David. Bukha ang akong mga mata haron makita ko ang kahibulungang mga kamatuoran diha sa imong balaod. Pagkanindot ana igsuon. Pagkanindot ana higala. Kung mao na ang ato ang tumong, ang matuod nga pagkabulahan, di ara atong mabasa dinhi mga igsuon, mga kagalaan. Kung unsa ang matuod nga bulahan, ang matuod nga bulahan mao nga dili o isalikway nimo ang mga tambag sa mga dili Dios nun. Ang imo lamang dawaton mao ang mga tambag ni adtong adunay kahadlok sa Dios. Mao na siya ang imong patalinghugan. Ang ikaduha mao nga imong ikalipay ang pagsunod, ang pagtuman sa lagda sa Dios. Maoy imuhang tinguha sa imong kasing-kasing nga mutuman sa lagda sa Dios. Unahan diha sa Salmo 37:4. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo gatagan kaniya sa imong gipangandoy. Delight yourself in the Lord. No? Imong pangitaon ang kalipay diha sa Ginoo. Kadaghanan magunato. Naguna-una nga ang mga blessing ang mga blessing kanang mga butang nga atong madawat, kanang mga butang nga atong nakuha gikan, no? Nga atong nadawat, mga butang nga atong nadawat. Pasidungog, prestige, promotion. Pero ang tinuod ni ana higala, dili kana mao ang kamatuoran o ang tinuod nga ikalipay nimo. Dili kana ang matuod kay kana siya kanang pagkabulahana. Lumalabay la na. Dili na mulungtad. No? Short term ra na mga kahigalaan. Ang long term or ang everlasting term sa pagkabulahan mao ang pagtuman
sa lagda sa Dios og ang pagpabilin nimo diha sa iyang presensya. Mao na siya ang angay nga panganduyo na to nga pagkabulahan. Dili ka nang bulahan nga mga material nga mga butang, mga bulahan nga o ang pagkabulahan lang nga diriyot ra nato makuha. Kana lang higayunan nimo makuha ug dili malungtaron mga kagalaan, kaigsuunan o mga bisita. No? So mao na siya ang unang bahin sa atong isgutanan, kabahin sa kinsa o unsa ang tinuod nga bulahan. Hinaot nga inyo tang ubanan sa musunod nga episode dinhi sa ato ang tulumanon ang Sola Scriptura. nga nagkahulugan Sa kasulatan lamang. nga nagkahulugan o pinaagi sa kasulatan lamang. So once again, kini ang inyong alagad nga si Senior Simon. manamilit lang una dinhi sa atong tulumanon ang Sola Scriptura. nga nagkahulugan og Pinaagi sa kasulatan lamang. once again ay mong kalibot sa pag-like nini mong video, click og subscribe og notification bell haron ma-inform mo every now and then nga online ta og magpaambit ta sa pulong sa Dios og sa uban natong mga tulumanon dinhi sa ato ang YouTube channel og ang atong Facebook fan page usab nga Senior Simon Issue 101 ay po ninyo kalimti sa pag-follow og pag-like. Once again, kini ang inyong alagad nga si Senior Simon, ang inyong lig-on ug may sugon nga kasandigan sa kamatuoran, tigatod sa kahayag ug katin-awan sa mga mangitgit ug dili klarong hisgutanan sa atong katilingban ug katawan. Mingon, mas labaw ang adunay nasayran pag-amping ug ang Dios magapadalangin sa tanang mga pagdaig ug mga pagsimba ngadto kang Ginoong Hesukristo lamang. Salamat og Samtang ania pa ang langit o ang yuta, wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala. Bisan pa ang kinagamyan nga bahin niini dili gayud mawad-an og bili, hangtod dili pa matuman ang tanan. Mateo, Kapitulo 5, versikulo 10. Og mao kato ang Sola Scriptura. Pinaagi sa kasulatan lamang hangtod sa sunod higayon. Hinaot nga ang pulong sa Dios mamahimong suga sa inyong mga tingin nga maghatag o kahayag sa inyong agianan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.